Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Proverbio Kapitulo 20, versikulo 20. Ang anak nga manunglo og ginikanan, mamatay sama sa suga, nga napalong diha sa kangitngit. Agi ug pagbalaan sa Semana Santa, ang RMN. Mudalit kaninyo ning pinalahi nga sugilanon, gituyo pagpaong niining adlaw sa Semana Santa. Ania kining sugilanon, Mama. Reset pa yaw eh. Naaptan ko kong uwanda. Maglisod na sa kong sakay ini. Katagunig di mala si mama, oy. Reset yung inahana. Reset! Isha! Oh. Uy, ano? Sir! Sakay diri! Oh. Dali na! Kay lisod kayong sakay ron. Sige na! Sir, mabulo man amo. Di ba talisay man ka? Okay ra. Way kaso. Lisod magurong sakay. Labi pa, uwan. Nagabiyan lagi ka. Nagpalit pa kong tambal sa akong mama, sir. Unya kay wa may stock halos na ng mga butika. May gani nakapalit ra gyud ko. Maintenance mong mama? Oo, para high blood ug heart. Ni tuang naman ang uwan, sir. Manaog na lang ko para hindi kaayo ka layo og tuyok. Ngano? Sigurado kang di na mo balik ang uwan? Way siguro makasakay sa gadayon kung munaog kanin napita. Diretsyon lang ta. Asa man sa mabulo ang inyo. Oh my God! Oh my God! Kipasakay ko ni sir. Kihatod pa gyud ko. Masyakid ang akong mga office mates igugma pa. Ay, sayang. Way ebidensya kay way picture. Pero bahala na. Kinahanglan nga ako og yung i-broadcast ugma sa opisina ang hitabo ron. For sure, daghan kay masuya na ako. If I know, daghan ang na-crush ni Sir Lester, no? Maong mamatay sila sa inggit ugma. Ay, maintag maagi si Sir Tinhi. Kaya pagpasalamat dayon ko niya siyang paghatod ako gabi. Then, makahibaw na dayon ang tanan. Happy na mo man, sir. Ano, uy, may ari pagyod ka. Piray, way problema. Si Sir? Hi, Tricia. Kumusta mong mama? Ay, hello, sir. Okay naman si Mama. Thank you kay gabi, sir, ha? Way problema. Sige ah. Sige, sir. Trish, uy, Ano di gabi, nangubos talaga ito si sir sa imong mama. Gihatod ko ni Sir sa amo. Ha? Sika lagi inyong mga matatanan.
Bisan way gisulti ang ako mga office mates. Kay obvious gyud kayo nga suya silang tanan nako. Ha. Pasuyaon pag mo na akong maayo. Kini. Kini nga akong sulupon. Tricia! Tricia! Bahangyo alam ko, day. Ayaw lang og trabaho karon. Murag lain man ang akong pamati, good. Nayabag ka, ma? Paabsinon ko nimo? Ay, lain manggod ang akong pamati, Tricia. Karon ra bitaw, day. Ngano, ako ra imong anak? Si Joey di ay. Joey! Joey! Sayo man ni adto sa eskwelahan si Joey. Kay reporting man kuno nila karon. Puiset ka namang inahana ka, oy. Puiset! Ayaw sad ko inana pagsulti, Tricia. Imo baya ko mama. Mama bitaw. Mama nga way hinungdan. Tricia. Uwa ko'y hinungdan nga pagkamama, Tricia. Kay nga no, gipasagdan ta mo. Uwa ko mo atiman ninyo. Naingon anak ka ka, kunwa pati ka atiman na o pagpa-eskwela. Ako ra'y nagmatuto ninyo. Sukad namatay ang inyong amahan. Huya mo ingon kang wako hinungdan nga pagkainahan. Kung tarong pa ka nga pagkainahan, wao na ka mo resign sa trabaho? Nahibaw ka nga nung niresign ko. Dili na makaya sa akong lawas. Ingna lang yun, gawa kay ayo. Pugo. Karon wala kay sweldo. Ako tanang gasto din, he. Ako pa'y sige palit ni mong tambal. Puisit ka. Ginoo ko. Absent si Tricia? Ano mo ka? Ay nagbalik sa eskwelahan. Ikaw na'y bantay anang imong inahan kay mo trabaho ko karong hapon. Di pwede ti, uy. Kay report lagi na mo ron, ipauli ragani ko kay nalimtan akong flash drive. Bahala ka. Basta kay mo trabaho karong hapon. Ano si mama? Bahala na siya, oy. Di ba, nananghid naman ka sa inyong opisina, Tricia? Oo. Pero mo trabaho ko karong hapon kay anugon kayong half day nga sweldo. Sige. Biyain na lang ko. Absent na lang whole date eh. Kung dili pa na ako report na eh. Ma-absent man dyan ko ba? Syaro naman saga. Ay kung nagsyaro, ha? Ako rabatan ang gasto din, he. Suga, tubig, kaon. Tambal pa ng buwisit atong inahan nga drama queen. Di, gabahan gali kang mama. Kana, makagaba na. Dagway anang inahana. Way gamit. Buwisit. Ma? Ma? Sige, yun ang paring. Ayuhag yun ang drama. Ay, best actress. Palitan niya tikang trophy. Sobra naman kati, uy. Ma! Ma! Ma, uy! Ma! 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 Dalo na to siya sa ospital! Sir?
Pagibaw na kung absent ka, kaya naglain ng lawas sa mong inahan. Ni-out na yun ko. Niapit ko palit og pagkaon og flowers para unta nimo. Abi nimo? Abi na kong nakita na nako akong ideal girl. Wa ko mag-expect nga ingon adto di ka mo trade sa mong inahan. So disappointing. Sir, Disappointed kay ko nimo. Sir Lester. Dok! Dok, kumusta si Mama? Dok? Dok, okay na si Mama, Dok? Sorry. Usay. Dok? My condolences. Dili. Dili. Ma! Ma! Ma. Kay ba ko galitan eh. Useless na ang akong isulti. Pero sorry. Sorry ba? Ma. Anong hilak-hilak man ka? Joey. Imong gitawag og best actress si Mama? Ikaw! Ikaw ang best actress! Hilak-hilak? Araw inyon nga nag-goal, nuwa ni si Mama? Ha? Bisan mo, dan pagagluha. Wa na'y gamit. Bisan mo hilak pagagdugo. Di na mo balik si Mama. Maong ayaw ilag-hilak niya. Kay luod kayo! Giluod ko ni mo! Luod kayo ka! Luod! Weh! Mama! Og dinhi mga higala natapos ang atong sugilanon nga gituyo pagpaong ning adlaw sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan. Mama. Kining maong sugilanon sinuwat ni Baby Omega Flores ubos sa direksyon ni Alex Lara. Spinner Jeffrey Gabunada. Soundman Ricky Gareng. Recording Editor Lloyd Gabiana. Ug ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon sa papel ni Trisha, Marion Matet Kabudlan, Paring Ingrid Miss I Vertudaso, Joey John Paul Lara, sa papel ni Lester Aldwin Nacorda, Cora Jaylee Haka. Kining tanan gidalit kaninyo sa RMN Drama. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Karon dayon, mahiuban ka kanako sa paraiso.